Sa atong mga tricycle drivers nga doon na po sila hangi og panawagan sa gobyerno. Matod pa nila tagaan paunta sila og pagtagad. Kaya og nila pa dili unta mi magpabadlong no kung badlongon man mi sa inyohang paminaw kay nagkuan mi na masada mi. Tinuod lang gidaginot na lang po namo ning pasahero perting gamaya. Muramig mga iring nga nag-ilog sa bukog, ha? Muramig mga iring nga nag-ilog sa usa ka bukog. Himo daw nila ang pagpamasada tungod kay wa na mangyud pud sila ikapakaon kuno sa ilahang pamilya. O pa daw gani siguro di malason imbis nga ang ilahang bit-bit niya dalon sa ilahang pamilya mao ang pagkaon makadala na hinuon daw silang virus na mo na dakong ay nagkuwag naman sana ano po. Ang tubag ani mga tricycle drivers doon nagyoy ihatag ang gobyerno pero wala pa. Okay? Wala pa gani nakahatag ang national government no ang atoang presidente wa pa gani nakahatag. Doon na po'y tabang ang dole. Katong ginaingon karon nga work at home. Ang bot pasabot aning work at home, mo trabaho lang kasi imuhang balay. Unsa may trabaho sa inyong balay? Unsa may kanang regular nga ginahimo ninyo diya sa inyong panimalay? Pagpanglaba, pagpanglimpisa, uso pa bang lampaso karon? Lampaso, floor wax, uso pa? Uso pa sa mua ng floor wax. Kamo, tiles naman mo. Di naman na floor wakan ng tiles. No? Sinahon na lang na ninyo. Sinahon man ang daan. Nindali ara na. Panglimpyo. No? Pagpanglimpyo sa inyong palibot, sa inyong tugkaran, sa inyong backyard, sa inyong CR. Ayan. Limpyuhan ninyo na og ang inyong kaugalingon apil na sa inyong work at home. Mao na inyong trabaho. Swildado mo. Tiaw mo. Usahay dili lang day kay kining dimalas nga dala sa COVID-19 ang atong hunaon. Naapo di ay maayo ani nga portion no. Kining manghinlo lang kasi imong balay naa pa kay sweldo madawat. Tabang nagikan sa dole pero pangutana kanusa man na Mike wala pa ko kabalo ha. Basta kay maunanay naa sa balita. Onya diri pod sa tuwa sa province naapod ta no inigdeklara ni siguro by this week mo deklara na si Governor Cagas og state of calamity. Onya ato apong gipaabot ang katong sa national government nga tabang para sa mga relief goods. Mauna niya imuhatag sa ato ang mga panimalay, kamunay adtuon din ha, siguro yung ana ang pamaagi. Pero upangutan-on ko ninyo kanus wala pa ta kasayod niya na. Pero ang akong ikagarantiya o ipanigurado dinhi sa atong programa ko isulti na agyud na ha. Bisag ang uban no, ang uban wala pa man. Ang uban siguro to sa Manila naa na. So kadaghanan no kay dako man ning problema ha. Diba? Daghan man ta nagsakripisyo ani, di man lang kay sila, di man lang kay kita, di man lang kay kita dinhi sa Davao del Sur. Di man lang kay kita diri sa Pilipinas, kundili kadaghanang mga bansa sa tibuok kalibutan nagsakripisyo in taon niini, no? Gibati pud og kalisod. So siguro dili kay nato i-feel nga kita ray nagpait karon. Even ang gobyerno naglisod kung unsaon ni. Okay? Ang mentalidad magud sa mga tao, corruption na pud na, kurakot na pud ng gobyernohan ni. Walaon sa nato na oy kapuya pud anay nga istoryaha oy. Unfair naman na sa kining nagtinarong ang gobyerno. Kung ato ang kuanon ba, i-generalize na to ba? Unfair na sa nagtinarong ang gobyerno. Okay, so ang point na ko diri is dili ta magkuan
dili kay ta magpadala sa ato ang kapungot, padala sa mga istorya silingan nya wala na naatay madawat gikan sa gobyerno, wala pa gani sa national government, naapay sa dole wala pa pod, di ba? Hulat-hulato na to. Og ni Governor Dudo Cagas, kung siya'y paistoryahon ang atong amahan sa lalawigan, gihanay niya ni kay wala ta masayod kung hantod kanus ani. Kung magpasagad tagpataka dihag pagawas o unsa ba diha. Oroy dili pa mahuman simbako ning ato ang krisis. Unya mahurot naghatag ang pilay mahatag sa ato ang calamity fund. Asa pa man ta mangayo. Diba? Sugihan ay ni. Dapat muhatag na ang national government ang sa tabang gikan sa dole para nga tuloy-tuloy ta. Unya mga suking tigpaminaw sa atong mga tricycle drivers. Dili man kay kamulang do, dili man kay kita lang nagkinahanglan ana in town. Ayun, nagpost na gani ta sa Facebook nga kaldero na to gikandadoan na kay lockdown. Pero naa kanunay ang pagsabot, no? Paminaw lang mo kung unsa nay update. Kay inigpalit pa ba yan na po tayo problema. Asa man ta mamalit? Ano ba kay may makusakasakong bugas na kay dali kay pangitaon. Asa ta mangitag supply, asa ta mamalit ani, na ba? So dinaghan maguna binulto, dinaghan ana ba? Nya magniripakay na pud na. Sama sa nahitabo ato giunsa nato tong operation tabang sa Kapitolyo atong mga earthquake victim. Diba? Dili gihapon na mapaspas tungod sa kadako, diba? Tibok Davao del Sur ang imuhang tabangan, unya pila ra gyud intoy maglihok, pila ra intoy mga empleyado ang uban nagboluntaryo na lang gani. Siguro panahon karon nya usahay kuhaon pud nato ang side nya, masabtan pud nato ang gihimo sa Kapitolyo, dili kay puros na lang batikos. Unfair na sa nagtinarong ang gobyerno nga musulti kita kurakot. Ha? Na-delay lang gani, kurakot na dayon ana sa inyong una-una. Okay. Wala pa ta nagsugod ha, intro pa lang to ha. Bitaw sir, tinuod yun niya naluoy gani kuskuang bana kay mag-itlog yun si mag-itlog mag-ilog di ay mag-ilog si sani mag-ilog sila kung sani sila pasahero kung nindot ang pedicab dito pag yun mo sakay ang pasahero paita. Watay mahimo ana kung mamili ang atong pasahero. Dihara man na sila di mamili kung wa nagilaing kasakyan. In fairness sa mga pedicabber, daghan kay kog mga kaamiguhan o mga kailang nga mga pedicabber o atong mga suking tigpaminaw nga mga pedicabber. In fairness sa ilaha, dili lang man kani basta-basta nga pangwarta, pamugas ning ilang trabaho. At the same time, serbisyo publiko ning pagpamasada. Ihatod nimo ang imong pasahero, serbisyo man na sa publiko. Ug wala nang mga pedicabber, wala nang mga pedicab. Katong mga katong na mga franchise, di man na to i-consente or tolerate ba ng mga kolorom kay illegal man ang ilang pagbiyahe. Ang ilahang pagpamasada, again, dili lang kay na basta pamugas. Serbisyo po na ngadto sa publiko. Imagine kung walay pedicab nagbiyahe. Asa ka musakay? Diba? Asa musakay ang atong mga commuters? Sa puto naman gani taan ng usa ka kalye nga perting mingawa kay wa gyud mangagi pedicab, dugay ka kasakay. Diba? So walay bali ng usahay ba, walay bali ning atoang tag-gis-gis, tag-noybi-noybi na to.
Mahatod lang ta kada adlaw kung asa ta moadto. Kada adlaw mao na itong gihimo. Imagine og wala na sila, ang ating mga magigiting na mga pedicabers. Imagine na unsay dagan sa imong kinabuhi. Moadto ka didto, mo duty ka, mo balik ka. Di ba? Sige kag kalit. Moadto kag palengke, ug wala sila, baktas ka perting inita. Oh. Serbisyo publiko. So in fairness po sa mga pedicabber, usahay, nagito'y nanawagan sa city government ng mga pedicabber, nabasahan ako sa Facebook, nag-mention pa dito si Mayor Joseph Cagas, nga tagaan daw unta sila og pagtagad. Okay? Kaya nga to mga pedicabber, kung nila pa, kanang ingon nga lockdown, ay di may manggawas, oy. Para sa among pamilya o para sa among kaugalingon o para sa ubang tao, di mi gusto magpatakod aron makatakod me. Magpatakod yung ko sa gawas para dalon ako sa among balay, sulod sa among balay, unya takdan ako ang akong pamilya, ing ana. Unya problema, mamatay mis gutom dire. Dili na ko kaya nga lantaon ang akong mga anak na maghilak kay wala eh. Diba? So ang gobyerno ang nagsulti nga di mo manggawas, natural ang gobyerno gi mangitag pamaagi nga dili sila mo gawas tungod kay mangitag pagkaon. Hatdan og relief goods. Mao na sa side sa mga pedicabber. Gitubag na nako ang side sa gobyerno, hulat-hulat lang ta kay di niing ani kadali. Again, dili kita mo'y nagpait ani. Dili lang kay kita. Di lang kay kita mo'y biktima. Di lang kay kita mo'y nagsakripisyo ani. Kung dili siguro ang mga 90% sa tibuok kalibutan siguro. So, tas-an na itong atong pasensya, lauman na itong atong pagsabot, o kining dungagan pa na itong atong mga pailog. Bitaw Mike, gusto sad sa uban, diha dayon ang tabang. Gusto sad tagaan dayon. Maayo man na kung diha dayon, pero dili man kaya. May lang siguro usa ka barangay, usa ka komunidad. O, kana, madali na to na. Pero tibok na Bodil Sur in town taoy. Ha? Dili in town ing anak ka easy. Mike, unsay update sa COVID-19 natay update karon, ato ang ipalanog ang update. Kung doon na may pagsaka sa kaso sa COVID, ang atong update din sa Ronda Probinsya, worldwide. Atong ibalita kaninyo og sa uban nga mga bansa og especially diri sa atong Pilipinas. Atong i-update sa inyo ha, pila na'y kaso, na inmisaka ba, mikunhod ba, nabay namatay, nadungagan ba patay, o ang importante nga itong masayran, pila ang mga naka-recover. Pila ang mga gipang discharge. Botay pasabot ani, kung naaday namatay, kung mauday na itong mabati, patay, namatay sa COVID, uy, dapat po day na itong masayran niya na ay mga nagpositibo nga gipang discharge na karon, meaning nangaayo. Okay? Wala mang yun tay matudlo nga tambal, di parehaan ng kung sa ubo. Ubuhon ta, ordinaryo nga ubo, di ba, na may mga tambal sa ubo, di natin i-mention ang mga branch mga tambal, kabalo na taon sa atong paliton. But pasabot na tambal sa ubo. Kining sa virus, kining sa COVID, wala pa, di ba? Wala pa'y tambal ani, wala pa'y bakuna para ani. Pero katong mga nangaayo nga nagpositibo, naayo silang ilaha. Naayo sila pero gitambalan sila. Ang tagabalon sa mga pamaagis pagtambal. Pero dili yun nang ingon niya, maog yun na nga tambal ang
gidapat diha kay para na siya sa COVID. Gihimo lang tambal kay ni sakit ang tiyan o tambalan ang tiyan. Nisakit ang kanang tutunlan, tambalan o tambal para sakit sa tutunlan. O nisakit akong ubo, gahi akong ubo, tambal o. Ingana. Did you get my point? Dili nang tambal yun para sa COVID ba? Ana bitaw? So doon na di ay mga nangaayo ni ini. Mao na atong siron karon dinhi sa ato ang pagpanaguban-uban sa atong programa. Good morning, Mike. Dako naman ang pleated dati sa Kapitol kung tulo 24 bayad, kung duha 35 ang bayad, kung isa 70 ang bayad. Tama ba ni Mike? Ha? Well, kung ako'y pangutanon, mali. Kung magbase yun ta sa taripa, mali yun na siya. Dili yun po makatarunganon mo bayad kay ikaw ng commuter mo bayad kag si tinta sa pedicab padulong og Kapitolyo. Pero usahay manggod naa manggud ta aning crisis. Naata sa kapitos, naata sa kapait. Di ba? Siguro dapat ipairal nato ang atong pagsinabtanay. Isip commuter, kuwan lang ba, sinabtanay og hangyoay tali sa commuter o pasahero og sa pedicab. Muusakay ko pag Kapitolyo. Ikaw raman isa, ma'am, sir. Ana pwede 50, ana pag Kapitolyo. Kay una-una po ninyo ang gasolina. Di ba? Ikaw ra gud na usa. Uni og mobayad kay pila man gyud usually pag Kapitolyo. 20? Ila ba? Wala na. Ang imong gasolina, hot doon. So, kung ako si pedicabber, kung mauman lang na, ikaw raman isa, dili na lang takaihato dito. Alkansi man ko. Imbis na masahiro ta para natay kita. Malugi pa hinong ko sa gasolina kay may lag tulo mo, may lag pila mo kabuok. So, panahon din ha para sa ato ang pagsinabtanay. Ikaw nga pasahero, musabot ka sa pedicabber. Pero panalitan ang pasahero, wag yung laing kwarta, ang pedicabber musabot pod. Sige lang, ihatod to ka dito. Total, basig inikabot na ko sa Kapitolyo, napoy mga pasahero dito mubaba. Padulong dire. O, 12 lang day gani para sa Kapitolyo. Diba? Pila rin to ng 12. Gikan ka diri sa downtown, padulong ka sa Kapitolyo, o niya ikaw ra usa. Panahon karon sa pagsinabtanay. Sabto na to nga, dili ko muhatag og 12 aning pedicab, kay maluoy ko ako ra baya isa. Oh. Nga na lang ba, sinabtanay na lang taan eh. Ipairal na to ang ato ang panagsinabtanay o pagtinabangay sa usag-usa. Nagyapon ang pagsinabtanay, pagsabot sa gobyerno o pagsabot sa komunidad, pagsabot sa katilingban ngadto sa gobyerno. Dili ta puros mga basol, dili ta puros pamulitika. 'Di ba? Sinabtanay na lang ta kay nanginahanglan pud taon nagkwarta ang mga pedicab. Unsaon na lang ang pang-adlaw-adlaw ang konsumo. Maura man pod nay gisaligan nila. Exactly, Miles Reyes. Nakuha ni Miles Reyes ang atong punto. Salamat kay nimo din ha. And good morning to Christine Apple or Apple Clavite. Ang nakaparat pag yun nini mga suking karundays, kato pag yung mga kwartahan, maraming pera ang bulsa, hindi na uubusan ng pera yung pitaka o wallet nila, sila pag yun tong dili mo sabot sa sitwasyon. Kasagaran ha? Kita na hinuon nga pobre, kita na hinuoy mo bayad o kanang bayad niya kanang dala pagsabot ba sa pedicabber. Ako mismo, panalitan ako, sakay ko niya, kini atong lawas, bali 2 ka tao man eh.
Siguro Kapitolyo ko, Brad, 50. Ako musakay ko, wala na ko giingon nga ing anion ninyo, ha? Sa ako alam personally ba, dili na ko musulti or dili na ko muhulat nga muingon pa ang pedicabber pilay hatag ni mo, boss. Ako na mismo muingon. Kapitolyo ko 50. Nana na sila mo, go sila kaya kurman usa. Mugo sila ana o dili. Pero so far, sa kapila ka beses na nakong adtog Kapitolyo, 50 akong iplite. Wa pagyoy so far ni balibad sa ako. Kapitolyo, boss, 50. Ana. Sakay. Nganong muhatag ko king ana? Tungod kay nakasabot kita nga mga pobre kung unsay sitwasyon sa mga kinabuhi. Sitwasyon sa mga pobre. Katong mga dato-dato, dili man tanan, pero kasagaran or pipila lang, 'di ba? Kamo na depende na sa inyong mga experience or sa inyong observation. Kato na hinuong mga bintaha nga wala ni agig kapitos, wala sila nakasabot kung unsa ang dagan kinabuhi sa mga pobre nga nagdaginot in town. Oy, mo plete kog pila man day taripa day diha di ay. Mo anak pa ng mga bintaha o mga mga bintaha kasagaran mao na sila mga bintahuso. Mo ana pila hatag nimo, ma'am? Pila man day taripa diha di ay? Pakapitolyo. 12, ma'am. O 12 ako ihatag. Wala diha ang mga pagsabot. Labi na karon nga panahon. Dili ta mag-inipokrita, dili ta magkinuripot, dili ta pwede man ta magkinuripot, pero dili ta pwede nga kanang kuriputo nato nga atong pamasahe. Kinahanglan man ta mo adto dito kay nakay transaksyon dito, nakay trabaho dito. Kung naa man lang kay ikakuot. Pag wala po kay ikakuot, naginot ka, gatipid ka, that's another story. That's the time nga ang pedicabber na po'y musabot nimo. Kay og ikaw pud pedicabber, naa pa po kay laing source, naamang kay anak nga nagtrabaho sa asa man din nga pwede makapadala nimo, namang kay gamayng tindahan. Kumbaga, mas kanang bintaha pa ka kaysa sa imong pasahero. Imong pasahero nagkargag bata. Imong pasahero buslot-buslot na magipangsuot, wa na nagkadimaong chinilas. Niadto sa Kapitolyo kay mangayog tabang. Kana pod nga kaso. Panahon pod niya mga pedicabber po'y mosabot. Dili na lang po nimong pasakyon. Okay? So magsinabtanay taani mga bay.